Bueno, may higala, live tas programa sa timbangan sa katurungan, may hapon, alang sa ato ang mga higala nga mga nagasubaybay sa itong tulumanon, ang timbangan sa katurungan. O kumusta mo tanan diha? Ito sa ipang kumusta iso ng atong kauban na diha nga walay paglubad nga pagsuporta diha sa California, si Mr. and Mrs. sa Diyos ko Rubago, maayong gabi diha. O dito sa ilang murag maayong kadlawon siguro. Maayong salamat kayo sa nga pagtabang, pagsuporta labi na sa nga krusada, sabi na sa ato ang mga ministry diri sa Pilipinas sa pagwali sa pambilita sa walay paglubad nga pagpaluyo sa atong tulumanon ni Mr. and Mrs. Siguro Bago nga naa sa California. May isang buntag may hapon may gabi maayong udto ko sa nasod lain nga mga dapit diha nga maabot sa tong Sibya ning orasa. At ang ipanginaot ka na mo sa may panglawas. O diri po sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong hapon kaniyong tanan. No, alang sa to nga mga viewers nga mga Adventista ay makalimot sa pag-share sa tong live aron daghan sa masayod sa mensahe, daghan sa masayod sa kamatuoran mga kaigsuonan. Mao na nga niini nga mga oras atong pasalamat sa paglabaw nga kamag-ahom atong Ginoo nga naghatag kanato og mga mga panglawas sa labasanan. O sa pagsuporta kanunay sa to matag adlaw ginahanglan nga dili ta magkabusan mga higala. Og namin mga pangutana ay mo kalimot sa pag-chat lang kay tagaan ta nagpagtagad igsoon kay wala mo kita magapariya sa mga doktrina apan matud lagi nila nga sa ilang pinulungan mga usara may Ginoo-ban. Maora ko nung Ginooha ang sa Adventista og sa Katoliko og sa uban pang relihiyon. Murag di ko mo pabor na may gala. Lain kita Ginoo, lain tag Dios. Nganong lain ang Dios na to? Well, kaya ang ato ang among Dios sa mga Adventista ni pahuli magsabado. Ni pahuli man sa ikapitong adlaw semana. Mo na Dios sa mga Adventista ug mao po ng Dios sa nas Biblia nga ni pahulay sa adlaw Sabado. Pero kung ang inyong Dios ang ilang ang gitulong ang pagsimba Domingo niya magpahulay Domingo, dili na maong Dios nga nas Biblia. Kaya ang Dios nga naas Biblia, nagpahuli man Sabado, o niya nagtudlo pod nga bawal ang pagkaon sa mananap ka mahugaw mo na Dios ka magyalagaran, magaysunan. Tinuod na atong badol nga langit, pero musugotag sa dili, adun na mga gitawag ang kwalifikasyon, ginahanglan nga buhaton sa tao, aron siya malangit. Na, karon nga kahaponon, atong tagaan og pagtagar na higala sa tanang pundok sa kalibutan karon kinsa man kaha ang nagdala sa tinuod nga doktrina kanang tinuod nga pagtulunan kay sayang ba nga maangkon ta kini among pundok tinuod gid ni kini among pundok tinukod ni Kristo apan ang pangutana kumusta man ang doktrina kumusta man ang pagtulunan nihaong ba kaha sa nga ana gitudlo sa Biblia. Kaya ba siguro mo haumpod, managiingon nga angkon-angkon ra, lisod na mga kaigsunan. Kaya kung mo tanaw diya ang 1 Jes, 27, 28, matod pa ni Ginoong Hesus, ako adunay mga karniro. O ang akong mga karniro, naminaw nako. Ang akong mga karniro, nagsunod nako. O ako nakaila sa akong mga karniro. Nadi ang tulog ko ang kwalifikasyon. Ang katauhan sa Dios namati ni Kristo. Ang katauhan sa Dios nagsunod ni Ginoong Hesus. O ang katauhan sa Dios nailhan sa Ginoo. Basig kamo nakailas Ginoo, pero ang Ginoo wala makailan ninyo. Delikado ba na? Kaya kung mo tanaw ni karon ang mga pundok sa tanang reliyon, manggon magyud nga si Kristo ang among Dios. Gawas lang sa iglesia ni Kristo kay di man ang tuo nga Kristo Dios. Pero mostly soon kadaghanan gyud. Muklim sila nga sila si Kristo ang ilang Dios. Nakaila sila sa Ginoo. Pero ang problema basig wala makaila ang Ginoo pod. Niya nang nag-angkon nga nakaila sila sa Ginoo. Tanawa ra go ng Mateo 7:21. Kang Kristo na pinulungan. Matur pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon.
Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga naas mga langit. No naar ko na. Dili tanan nga miingon nagkanakailakos Ginoo. Dili tanan nga nagsampit sa Ginoo magkasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga anaas mga langit. Sa 22 na diha ang delikado. Daghan unya ang muingon nitong adlaw. Ginoo, naghimo mig propesya tungod sa imong ngalan. Nagpagawas mig mga yawa tungod sa imong ngalan. Nagbuhat mig daghang milagro tungod sa imong pangalan. Apan sa Ingles 23, pahawa kamong tanan nga nagabuhat og dautan, wa ko makaila ninyo. Imagine ko na. Himog panagna gamit ang alas Ginoo. Nag-ayog mga milagro, nag-ayog masakiton gamit ang alas Ginoo. Naghimo og daghang milagro, mga propesya. Gawas ang mga yawa pinaagis ngalan ni Kristo. Gamit ang ngalan si Ginoo. Apan ang lisod, ang sakit, kay ningon ni Ginoo, pahawa kamong tanan nga nagbuhat og dautan. Wa ko makaila ninyo. Pagkadelikado, no? Kung imo din tanahon, nga daghan karong mananambal nga nias kalibutan, nga gitawag sa Ginoo mga dautan lang gyapon. Mga tao nga naghimog daghang milagro gamit ang alas Ginoo, gitawag gyapon dautan si Ginoo. Nag-ayog masakiton gamit ang alas Ginoo, gitawag gyapon dautan si Ginoo. Ug wala mailhi sa Dios. Abutan na kinsa man na. Kinsa man ang mga tawhana nga nag-ayog masakiton, naghimog mga milagro, unya gipagawas kunuhay ang mga yawa, nigawas po ang mga yawa. Problema lang kiningon na Ginoo, wa ako makailan ninyo. Nagbuhat gyapon mong dautan, dili mo makasulod sa ginharian sa langit. Kana ba itong sulbaron mga kaigsunan? Sulbaronon siya. Ngano sulbaronon man, mao nang pasabot nako. Nga dili tungod kay ikaw maayo ka ng manambal, maayo ka ng masakiton, naghimo ka daghang milagro, unya mo pagawas sa mga yawa sa mga taong gipangyawaan, dili nagpasabot nga ikaw tinuod ang katawhan sino. Ngano man adunay requirements. Kinsa lang kadto lang nagbuhat sa kabuton sa akong amahan nga anaas mga langit. Okay, bawin ninyo, nga gabuton sa amahan, mao ang kasuguan. Salmo 40, versikulo 8. Nakalipa ko sa pagbuhat sa iyong kabuton o Diyos ko, ang imong kasuguan na nasulod sa akong kasing-kasing. Kasa ato pa, kung ang usa ka tawo naghimog milagro, nagpagawas sa mga yawa, unya ni ayog nga masakiton gamit ang alas Ginoo ug wala magtumag sugo, wala mailis Ginoo, wa makaila ang Ginoo na. Gitawag po silang mga dautan. Ari ka sa Unuhan 2, versikulo 4. Nagingon niya. Bisan kinsang muingon, ako nakaila kaniya. Ha? Yung na bisan kinsa tong tawanan nga muingon, ako nakaila kaniya. Apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kanang tawhan na bakakon, o wala kaniya ang kamatuoran. Imagine, daghan ang mga tao karon nakailas Ginoo. Nakaila, ngalas Ginoo, nakaila. Nisampit sa ngalan si Ginoo, nagampo sa ngalan si Ginoo. Apan niingon ang bersikulo, kung wala ka magtuman og sugo, gitawag tagbakakon makaigsunan. Pagkadelikado kung imo tanaw. Na, niya, sa mga pundo karon sa mga relihiyon, kung imo tanaw, luminaw ka sa social media, makaigsunan, dili na malupigan ang mga CFD nga muklaim sila nga sila mo'y tinuod ng iglesia. Dili na malupigan. Proud silang musulti nga kining among pundo kitukon ni Kristo.
Kini ka mong pundok tinuod gini matod pa sa mga CFD. Og naa pa sila pakapin gani nga ang mga sulpot nga mga relihiyon, buti pa sabot nga ang mga protestante, ang mga protestante daw nga dili sakop sa Roman Catholic, gitawag sila mga sulpot matod pa sa mga CFD. O kay mga sulpot man di tinuod o dili mga luwas, mo nila mga claim. Mo nila mga claim. Ilang gipromote ang ngalan sa relihiyon. Nga kung dili ka mamimro diha sa Roman Catholic, di jud ka maluwas. O nya magpasabot lugar nga kung mamimro ka sa Roman Catholic, maluwas lugar ka. Dili man basihan igsuon ang ngalan sa relihiyon nga maluwas ka nagmimro ka diha. Ang basihan sa kaluwasan magigsunan ang ato mang binuhatan. O sa giingon si Biblia, 2 Corintios 5 versikulo 10. Kay kitang tanan kinahanglan mo atubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa kanato magadawat sumala sa nabuhat sa lawas maayo kun daotan. Diha ang basi. Nga ang ato ding kaluwasan ibasian ang atong mga binuhatan. Maayo bagdaotan. Nabisan pag namembro ka sa karelihiyon, namembro ka diha, pero ang binuhatan daotan ito ka maluwas oy. Ito ka maluwas. Mo nang atong karuhon mga kaigsunan. Usa man ilhanan sa tinuod nga iglesia. Usa man ilhanan sa tinuod nga pundok. Dili ang pangalan. Kay mismo gani si Kristo wala man pangalan sa gitukod nga iglesia. Mateo 18. Og sultian ko ikaw mos Pedro. Og sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. O ang magahom sa kamatayon, dili magkabuntog niya. Imagine, nga nagtukod sa iglesia sa iyang panahon. Aban ato sa hunaon nga dili building ang gitukod ni Kristo. Ang pulong iglesia igsuon mauni ang katawhan. Nagpurma ang atong Ginoo og katawhan nga maoy iyang gipurmang iglesia o may gitukod niya nga iglesia kadtong katawhan. Ang pangutana, kinsa maning mga tawhana? Ang gitukod niya, ang 12 ka apostolis. Ang 12 ka apostolis mo'y unang iglesia or usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala na laing simbahan iglesia nga gitukod niya kadto rang 12 ka apostolis. Wala na lain. Nya moingon lugar ta nga kining among pundok Roman Catholic gitukod ni Kristo. Kapila man niya magtukod si Kristo, kausara man. Kausara man siya magtukod. Wa man di man kadaghan. Mawitan ang miingon sila may galang nga pila man kasi iglesia ang gitukod ni Kristo, usara. Pero ang pangutana, wa man nganlig kinsa. Okay, wala man nganlig kinsa magala. Ato una-unaon pag-ayo. Nga ang nag-iglesyang gipurma ni Kristo sa iyang panahon, mao ang 12 ka mga apostolis. O ang 12 ka apostolis, mga Hudiyo to sila. Mo ginatong naon pagkayo. Ang 12 ka apostolis, mga Hudiyo. Ngani ang Biblia sa Roma 3:1 nga ang bintaha sa pagka-Hudiyo daghan bisan asa ipaagi. Ngano man, unas tanan, gipiyal ang pulong sa Dios ngadto sa mga Hudiyo. Okay. Ang pulong sa Ginoo gipiyal ngadto sa mga Hudiyo. Wala gipiyal sa Roman Catholic. Ang pulong sa Ginoo. Wala pud gipiyal sa uban nga mga relihiyon. Kundili ang pulong sa Ginoo gipiyal ngadto sa mga Hudiyo. Na karon kay Hudiyo man ang gipiyalan sa pulong sa Ginoo. Imposible nga ang Hudiyo magwali nga ang adlaw sa pagsimba Domingo. Imposible metabo na. Kung ang mga apostolis, mga Hudiyo, dili mahitabo nga ang mga apostolis muwali sila nga Domingo ang pagsimba. Tungod kay ang Hudiyo, ang pagsimba na Sabado. Naaragon ng Juan 4:22, ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo. Yang anong miingom na sila nga, di mo ang masakop sa Roman Catholic, di maluwas. Walay mabasa nga ang kaluwasan gikan sa Roman Catholic.
Wa po'y mabasa igsoon nga ang kaluwasan mao nang gikas pundok. Ang kaluwasan gikas mga Hudiyo. Kaya ang Hudiyo gipialan sa pulong sa Ginoo. Nakaron. Usaon pag ila na to. Karong panahon na magigsunan. 50,000 kapin naman ka mga reliyon. Tinighanan naman yun. Pulos nag-angkon nga mo'y tinuod. Pero ang pangutana may gala, sayon og simple sabton ang pag-ila sa tinuod nga iglesia. Di kita maglisod. Oh? Dili ta maglisod sa pag-ila sa tinuod nga iglesia. Biblia lamang ang basihan. Bisan pag way referensya, di ta maglisod inangano ang pulong sa Ginoo kamatuoran. Liman ka. Ang pulong sino kamatuoran? Okay kamatuoran man ang pulong sa Ginoo, ang Biblia mao ni ang pulong sa Ginoo. So ang buti pasabot may gala kun ang tao musunod lang unsay naas Biblia. Luwas gid siya. Dili ang pangalan sa pundok, dili ang pangalan sa relihiyon nga muluwas na to. Buhat 4:12 klaro ang bersikulo. Wala na ilain pang ngalan sa silong sa langit na gihatag nga maluwas ta. Kundili ang ngalan ni Ginoong Hesus. So ang ngalan sa iglesia, kung reliyon, nagparehistro, di na makaluwas na to. Gawas lang sa ngalan ni Ginoong Hesus, gihatag na ikaluwas. Mura nga karon sugdan ta pag-utingkay, kining mga matupad diha, pag-ila sa tinuod nga pundok. Sa kadaghan sa pundo karon, kinsa may tinuod. Kinsa may insakto nga nagdala sa tinuod nga pagtulunan, tinuod nga doktrina, tinuod nga mensahe, kinsa kang pundo ka nagdala na. Ato nang matuki karon sa pila ka minuto. May pagtanaw diha sa kong misis na nakaroon igsuon sa iyang mga amigo-amiga. Og Warren P. Sidinyo, unsa Brad kamong mga SDE ang tinuod nga nagdala sa doktrina? Oh, tinuod yun. Walay laing bundok nga nagdala sa tinuod nga doktrina. Kung ibasis Biblia, nga naman, ang tinuod nga iglesia mga kaigsunan. Kung imong tan-aw diha sa gisugo ni Ginoong Hesus, sa Mateo 28, 19:20, nag-ingon na Ginoo, iwali ninyo ang maayong balita at tibuok kalibutan. Kung sa iwali, maayong balita. Himo ang tinunan ang tanang kanasuran. Bautismuhi sila sa ngalan sa Man, sa Anak, ug sa Balaan nga Espiritu. Og tuluy sila sa pagtuman sa tanan nga ako gisugo ninyo. Og tanaw ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Sa ato pa, ang mensahe sa tinuod nga iglesia gitudlo ang tanang sugo sa Ginoo. Way labyan, gitudlo ang tanang sugo. Usa na kailhanan sa tinuod nga iglesia. Pero kung ang pundok igsuon nagtudlo na gani nga wala na napulo ka sugo, piki na, di na tinuod. Kung maingon na gani ang pundok nga, labi na sa mga pastor nga sakop diha, kung maingon na gani nga, watay labot sa bantay sa pulo ka sugo, kay hintil ta, watay labot anang Sabado kay ilar sa mga Hudiyo, mga piki na nga relihiyon. Piki na nga iglesia. Nga naman, ila nang gidinay, o ila nang giwali, nga wala na ading pahulay, wala na napulo ka sugo, watay labot anak, matod pa sa uban magwali, mauna sila ang wali igsuon sa mga piki nga iglesia, mga piki nga relihiyon, mga piki nga magwali. Nga naman, ingon na Ginoo, tudui sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo niyo. Nagisugo man tong gisugo man tong napulo ka sugo nga tumanon. Deuteronomio 4 bersikulo 13. O kadtong napulo ka sugo ka nasulat sa duruha ka papan nga bato, ipatuman tos tao. Mo na mensahe. Mo na ba ingon sa Isaiah 8:20, ngadto sa kasuguan og sa pagpaghimatuod kung sila dili mosulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Yung pangutana karon. Kinsa mang punduka ang nagwali og napulo ka sugo? Sa balistara.
Dili pwedeng muwali nga tumanon ang napulo ka sugo kung naakas Domingo nga pagsimba. Ngutanang bugano. Tungod kay ang napulo ka sugo, ikaupat nga sugo nag-ingon, hinumdumi nga santuson mo ang Sabado. Nakaron kung naakas Domingo, usaon pagsulti ni mo na nga mga pastor sa Domingista, mingon gina nga watay labot ang napulo ka sugo, watay labot ang Sabado, ilara na. Walay Domingista nga makahimo sa pagwali nga ipatuman ang napulo ka sugo. Tungod kay bikil sila sa ikaupat ka sugo. Tungod kay ikaupat ka sugo, nag-ingon, santusa ang Sabado. Muna pinagklaro may gala. Maing tanaw na ni Mark Brian Rodriguez Mendoza. Okay na di ay bro, bisan unsay atong tinuuhan. Salamat kayo. Sa ako nag-iingon, bisag unsay imong pundok diha, kung tumanon lang nimo ang naas Biblia, luwas ka. Ang buti pasabot nako. Bisag unsay ngaan sa imong relihiyon ron. Kay ang relihiyon di na ang ngalan sa relihiyon dili makaluwas nato. Ang makaluwas nato kung atong sundon unsay doktrina nga gitudlo sa Biblia. So sa mga relihiyon diha. Apan ang problema lang kay bisan unsay imong relihiyon kung mutuman kas napulo ka sugo, masabadista man ka. Di asa man ka mo ipon. Adto kas mo sabadista. Oh. Ang giingon ako nga walay relihiyon makaluwas, ang buti pasabot nako magigsunan. Nga dili garantiya nga narehistro ka sa mong relihiyon, namimro ka na maluwas na ka. Dili garantiya na. Kay adunay pundo karon nga narehistro na apil kas pundo karon, pero wala mo tumag na pulo ka sugo, wala itudlo ang napulo ka sugo, wala itudlo ang adlaw Sabado. Usaon pagkaluwasa. Bisan pag muingon mo nga di mo mag-Seventh Day Adventist, wag gani problema nako. Pero sutian ta mundaan nga kun mutuman bos na pulo ka sugo, mas Seventh Day Adventist gyud mo or masabadista gyud mo. Kun mutuman lang mo sa napulo ka sugo. Mo na pinakaklaro. Tungod kay klaro sa Biblia nga sa napulo ka sugo nagsulti diha ikaupat ka sugo, santusa ang Sabado. Mao nay original. Mao nay naas papan nga bato, mga kaigsuunan. Mo na nga kun imong tan-awon karon, imong reviewon karon. Kung ari kas Domingista mga kaigsuunan. Tinuod man na may mensahe nga tinuod sa. Wala mo ko mag-ingon nga ang tanan Domingista ilang mensahe puros bakak. Nay dili oy. Ang tanang Domingista ang ilang mensahe sagol. May tinuod, may dili. Tingali mo tanan mo nga. Usa may mensahe sa Domingista nga dili tinuod. Usa may mensahe tinuod. Yeah. Na ay pundok ng Domingista karon nga nagwali nga si Kristo Dios. Tinuod man na. Oh, tinuod na. Na ay Domingista nga nagwali yung balik ng Ginoo. Tinuod. Na ay Domingista karon nga nagbautismo og immersion. Tinuod na kay sa Biblia. Na ay Domingista karon nagbautismo og mga dagko na. Dili po ya. Tinuod na. Kay naa na si Biblia. Kung naakas Domingo nagbutismo ka og bunya og mga dagko na tinuod siya nga doktrina. Kung nagbunyag siya paagi immersion, tinuod siya nga doktrina. Sa Domingo siya. Kung nagwali siya nga ang si Kristo mabalik sa coming, tinuod na nga pagturunan. Kung nagwali siya Trinity, Amahan, Anak, Dios o Balang Espiritu Dios, o niya tulo ka persona sa ka Dios, tinuod na nga doktrina. Apan, unsa may bakak na doktrina ang gihalo. Ang gihalo ba? Gisagol. Okay. Nagtudlo nga ang bautismo immersion. Sakto. Nagtudlo nga ang bunyagan dagko na insakto. Nagtudlo nga mabalik ang Ginoo sa coming insakto. Nagtudlo nga si Kristo Dios, ang Amahan Dios, ang Balang Espiritu Dios,
tulo ka persona sa usa ka Dios, insakto siya. Nagtudlo og ikapulo, insakto gyapon. Apan naay gihalo nga doktrina nga dili tinuod. Unsa man kanang Domingo nga pagsimba. Daghan nga nagwali sa matubad diha nga bunyagan or mobalik ang Ginoo sa kankaming apan gisagulan nila og doktrina nga bakak kanang miingon nga Domingo na ang pagsimba di na Sabado. Bakak na siya. Kanang muwali ka nga ang baboy ipakao na. Ang mga isdang walay himbis ipakao na mo na bakak nga mga doktrina nga gisagol sa tinuod nga pagtulunan. Kanang muwali ka nga pwede ka mo inom makahubog nga ilim nun. Mga bakak na nga doktrina. Nga naman, ang Bible klaro gyud. Ayaw pag inom bisan unsa makahubog nga ilim nun. O na itudlo man. O. Klaro mo gipon nga bisan pa mga kaparian gani. Nag-promote naman sa mga kulapo, nag-promote nas beer, nag-promote nas mga inom sa makahubog nga ilim nun. Pinakalaw ay igsuon nga mga pangulo nga muwali ka nga okay ni o inom ta makahubog nga ilim nun. Pasanginlan pang Ginoo nga Ginoo gani naghimo gani bino nga pinaghanak kay tinadyaw pa kini ato ginagmayr ko ning ato. Pastilan gigamit pa nga model ang atong Ginoo sa mga taong palahubog pagkadakong gimalas mga kaigsuon. So ang tinuod nga iglesia or tinuod nga pundok ngano makaingon ko nga ang Seventh-day Adventist mao ay nagdala sa tinuod nga pagtulunan og tinuod nga doktrina inangano walay gilabya namong doktrina nga nasa Biblia nga wala mo iwali. Wala mo itudlo. Gitudlo gid namo. Gitudlo namo ang napulo ka sugo nga tumanon sa tawo. Gitudlo namo ang Sabado mo'y adlaw sa pagsimba, dili Domingo. Gitudlo namo nga ang baboy dili pakaon, mga isdang wala himbis og uban pa diha nga mananap, nga gidili sa Ginoo, among gitudlo nga dili pakaon. Gitudlo namo nga bawal ang mag-inom sa makahubog nga ilimnon. Gitudlo namo nga bawal ang disco, bawal ang sugal. Ang pangutan na mag-isunan. Inyo ba nang gitudlo? Angkon-angkon lang mong tinuod nga pundok, wa itudlo nga di manugal, wala itudlo nga di maghubog-hubog. Oh, wala itudlo nga ang baboy dili pakaon. Unya mo claim tang tinuod nga pundok, layo ras tinuod na. Tungod kay klaro nga anaas Biblia mga kaigsunan. Unsa gani ang gitudlo sa Biblia o gitudlo sa mga apostoles o gitudlo ni Kristo, dapat itudlo siya sa nagdala sa tinuod nga iglesia. Usa lang ang hinungdan. Matupad nila nga wa makiundang anang Sabado, natural. Wa makiundang anang wali anang napulo ka sugo, natural. Kay mo ni gilapas sa mga tao. Oh. Pagkaon mo na siya. Napulo ka sugo, mga doktrina magaigsunan nga wala itudlos Biblia, dapat natong masabtan pag-ayo nga kung kanang mga doktrina nga wala itudlos Biblia atong itudlo sa mga tao unya ilang tumanon dako kag tulubagos Ginoo nganuman imong gitudlo ang bakak nga pagtulunan og daghan ang naangin mga kaigsunan. Laliman ka na. Ang Sabado, ilisag Domingo. Punan pagpistang iglilihi. Walaon pa ang ikaduhang sugo, ngaya bagyukbo og ribulto. Isa man yung gawala ni. Mao man ang Roman Catholic. Ang Roman Catholic, so, ang ilan na pulo kasugo, di naging maos na pulo kasugo sa Biblia. Giwala na nila ang ikaduhang sugo, ngaya bagyukbo og ribulto. Giwala nila ang Sabado, gipulihag Domingo, gipunan pagpistang iglilihi, pertin dako ang problema. Og sutian ta mo. Sa dihang nausab ang balaod, og ang gituman mao kadtong mga gipangilis na,
perting daghanang maimpirno mga kaigsunan. Perting daghanang maimpirno pinaagis pag-ilis sa Sabado ngadto sa Domingo. Nganuman kay sa pagmata sa mga tao sa kalibutan sa atong mga kaapuhan, atong mga lulo ug lulo kaluluhan pigid. Pagmata nila Domingo na ang ilang namatan. Nganuman, kanus ama na nahitabo nga Domingo na ang pagsimba nga balaod. Nahitabo na siya sa 321 AD nga mao'y nahimong emperor sa Roma si Constantino. 321 AD Marso City gipulihan ang Sabado ngadto sa Domingo nga may pagsimba. Mo na nga sa pagmata sa atong mga apuhan ang ilang namat-an Domingo na. Mo nang miingon sila unsa namat-an may pagkamatyan. Daghan ang nga matay nga nagsimbag Domingo sa tinuod lang. Daghan ang nga matay nga nagsimbag Domingo. Nangamatay nga nangaog karing baboy. Nganuman giwalihan nila nga ipakaon ng karing baboy. Giwalihan nila nga sa Domingo ng pagsimba. Nangamatay itong mga tawhana. Unya maluwas to. Dili maluwas oy. Base gasalig sa pagadji. Bisan pagkapila pa na pangadji ang taong patay na. Unya nangaon na karing baboy. Sugarol na, palahubog na, bisan pagkapila pa na pangadji, di ni guna maluwas. Nganuman ang kaluwasan ibasi man sa atong binuhatan. Unya ang binuhatan isun mibal-an nimo nga katawhan nga daot na ibasi po sa pulo ka sugo. Hukman kas balaod. Mo nagiingon sa Ecclesiastes 12 bersikulo 13. Nga kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na kadluki ang Dios ang bantay ang iyang mga sugo kini mao ang tibok katungdanan sa tao. Kay naisumpay bersikulo 14. Sige ingon diri sa 14 mga higala. Kay pagadadon sa Dios ang tatag-sa ka buhat. Ngadto sa paghukom uban ang tatag sa katinago nga mga butang bisan ang maayo o bisan ang dautan. Kabantay mo. Napulo kasugo mga kaigsunan. Sa napulo kasugo, kasuguas Ginoo tulumanon. Nganuman kay dadon tas paghukom. Hukman ta sa Ginoo basihan ang balaod, basihan ang kasuguan, basihan ang napulo kasugo. Yan pangutana karon. Kung basihan ang 10 commandments, kung basihan ang napulo kasugo sa adlaw sa paghukom, unsay may tabo sa Dominguista? Unsay may tabo sa mga tao nagyukbo og mga larawan na kinulit? Dili mga luwas. Kaya naaman ito, ayaw pagyukbo og mga linilok ng mga larawan. Santusa ang Sabado. Kung pag-abot sa napulo kasugo, kung Dominguista ka, kung nagyukbo ka kribulto, sango na ka sa napulo kasugo. Ang pagutana, unsaon pagkaluwas. So, dili. Muna batayanan magkaigsunan. Ayaw mo salikan ng pangadji. Kaya na kwinta ito mga Ginoo. Kaya wala itudlo nas mga apostolis. Wala itudlo ni Kristo. O wala apostolis nga nangadji patay sa ilang panahon. Kaya gisaway ni Kristo na ang pulong pangadji. Mateo 14, 23-14. Alaot kamong mga eskribag, mga parisyo, mga maot, gisubad ninyo ang kwarta sa babaeng balo, aron sa pagtabon-tabon ini, naghimo kamong tag-as ng mga pangadji. Inyo rang miaguman ang labi pagkabugat nga hukom silot. Usay makalibog ang tao. Gisaway na ni Kristo ang pagpangadji, gitudlo na hinoon sa mga relihiyon. Gigamit pa hinoon nga punan nga maluwas siya kung pangadjian. Nabay gisaway, maluwas pa. Alaot kamo nga naghimog mga tag-as sa pangadji. Unya gitudlo nga mo ni himuon to mangadji ta kay ano maluwas ta. Alaot naman gani maluwas ni noon. Kanda kong dimalas mga kaigsunan. Loloy Salbani Satur Labadan, maayong pagtanaw mo diha. O matur pa ni Loloy may gala Katarungan Ministry. But kung Saturday Sabat lang ang basihan, kinsa ang more than 500 Sabbath keeping denomination ang tinuod na tinukod ni Kristo. Mini groups today, matur pa niya. Mini groups today. United States.
brethren, read more. Away problema, sako nag-iingon bitaw. No? Usa nga mahimo kang tinuod nga iglesia, tinuod nga pundok, puno pahuli kay Sabado. Pero kung di kang pahuli kay Sabado, kung ang imong simba dili Sabado, ay pag huna nga nabilong kas tinuod nga pundok. Tungod kay ang tinuod nga iglesia, nagpahuli Sabado. Ang simba ana Sabado, dili Domingo. Panahon sa tugon, panahon sa mga apostoles, walay Domingista diha ang gitudlo. Walay Domingista ang pahulay diha. Tungod kay ang Domingo didto na natukod 321 AD. Gihimong balaod sa Roman Catholic 336 AD. Didto gihimong balaod. Buti pasabot nga panahos mga apostoles. Nahuman na ang Biblia, nangamatay na ang mga apostoles, mga gisunan. Si Kristo to anas langit, mo'y pagbalhin sa Sabado, mo'y pag-ilis sa Sabado, ngadto sa Domingo, tuig 321. Mao na nga daghan ang miingon, unsay namat-an mao'y pagkamatyan. Mao na. Wala mo kumingon nga tanang Sabadista maluwas. Apan usa lang sa ilhanan ang Sabado sa katawhan sa Ginoo. Pero kung Sabado ra pud ka na mo Sabadista karon nga di mga tuglangit. Kanang Church of God 70, usan pagkaluwasan na di mga tuglangit. Nagtulog yung Sabado. Pero di lang mga tuglangit. Wala lagi magkumplito. So dapat kumplituhon ang pagtudlo. Tudlo ni mong Sabado, itudlo po niyo mga tuglangit. Pero Sabadista ka, una di ka matug langit, pusoy na. Pusoy na magisunan. Nga pagtulong na. Wala siman diwi maayong pagtanaw diha. Pag sure mo oy, sulpot jud mo bisag unsaon. Salamat kayo. Ang sulpot mga higala mo ni. Walay sulpot ng Sabadista. Sa tinuod lang. Tungod kay ang Sabado, una kaayo. Ulahin ng Domingo. Laktod nga pagkasulti, ang sulpot nga relihiyon, ang sulpot nga pundok, mao ang Domingista. 321, aya pa nagsugod nga ang Domingo, himuo na, bantayan na, adlaw sa pagsimba, 321. Samtang ang Sabado, gikan basta naman sa Eden, daan tugon, hangtos bagong tugon, gitudlo ng Sabado, mo nagipahulayan sa mga apostoles, unya masulpot ni noon. Ang sulpot gani, ang Domingista, ulahi naman. Ulahi namang Domingo, una mang Sabado. So nisulpot og kalit, ang Domingista. Laktod nga pagkasulti, ang sulpot nga reliyon, ang pagsimba Domingo. Ang dili sulpot nga reliyon, ang tinuod nga reliyon, nga naguna, mao ang nagpahulig sa Sabado. Mga patriarka, mga propeta, way Domingista, uy. Pulos na mga Sabadista. Si Abraham Sabadista na, si Noe Sabadista na. Tanan nga mga patriarka nga naguna nato, silang Lot, silang Job, pulos na mga Sabadista. Mga propeta, Isaias, tanang propeta, pulos Sabadista. Tanang apostoles, pulos Sabadista. Mga taos paguntugon, pulos na mga Sabadista. Tungod kay ang Domingo nitungha lang 321 AD. Pagbuot ni Constantino nga mo'y emperor sa Roma. Gihimong balaod sa Roman Catholic 336 AD. Muna pinaklaro mga igsunan alang sa mga naminaw karon. Sakit man ning kamatuoran. Pero kung ato lang matubada, iduko ba kanang idawon manggarbo ba, no? Idawon manggarbo. Nganuman kay kining garbo gusto mo ni makaingon nga di jud ka mutuos kamatuoran. Kay naa kasi imong baruganan, bisan magsayop, imo ginang pagkamatyan, mahalag sayop. Lisod mo na. No? Lisod na, oy, man kay sunan. Mao na, Assemblies of Yahweh. Naapoy pundok nga, Assemblies of Yahweh. Di ba sa mga tuglangit? Naapo sila mga pista-pista. Naapo sila inom-inom. Pero, Sabado lagi. Pero, naapuroy tao ron nga magsunan nga. Doktrina nga, ang ilang Sabado, lain-lain po. Newmon na sab. Wag ay posibilidad ng Newmon mag-ihap og Sabado eh. Wala na. Una nga daghan kaya di maluwas mga higala. Bisan pag unsa yung pundok Sabadista ka, ang punto lang mao nga ang Sabado ilhanan sa katawan sa Ginoo. Basta ka nagtuman siya sa unsay na diha.
Pero Sabado ang pahulay unya di mga tuglangit, di na maluwas. O sa man David yan. O ang ilaan na depart naman na. Wala na. Sabado tuod ang ilang pagsiba pero daghang doktrina sa Biblia ang ilang gilapas. Dili maluwas. Oh. Church of God 70. Sabado gyapon, di pa lang mga tuglangit. Una magsunan, sa akon ang giingon, nga di tanan. Di tanan malangit. Nga naman, wala magtuman sa kabuton sa amahan. Ang buti pasabot nako nga ang naas Biblia unsa gani ang gitudlo, itudlo siya sa tinuod nga iglesia. Nakaroon, are ka sa David yan. Are ka sa Susugo 20. Di ka pong kapasar. Mga pundok karon nga sa Sabadista ang gagmay, dili kapasar sa kitang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Nganuman, ang tinuod nga relihiyon, makahimo siya sa pagwali tibuok kalibutan. Kumusta man ang David yan? Makahimo pagwali tibuok kalibutan? Gamay rin magana. Church of God 70, gamay rin gyapon, dili makahimo sa pagwali tibuok kalibutan. Mga local conference, isdarm, dili makahimo sa pagwali tibuok kalibutan. Dili kapasar o dili makatuman sa mensahe sa Sugo Ginoo. Pag-ari ka sa Seventh-day Adventist, makahimo mi sa pagwali tibuok kalibutan. Na ami membro nga 20 million kapin. Kompleto kahimanan nga muwali tibuok kalibutan. Kaya ang misyon. Una nga sa giingon, kung ang mga Sabadista nga mga opsyot mo claim sila nga mo'y tinuod, di gyapon kapasar. Dili kapasar sa tinuod nga iglesia, tinuod nga pundok, tungod kay ang iglesia nga musumpay sa naputol nga walis mga apostolis, kaya muwali tibuok kalibutan. Na arekas local conference, din na kaslanaw, awali para kasimbahan. No, sa akong pagwali, tibuok kalibutan. Arekas David yan, Peter pong gamaya. O sa akong pagwali. Isdarm, gamaya rin ka pong kayo. White dili kaya. Dili kaya. Kanang imong gipanganlan na nga Shepherd God Movement, Church of God, Splendor, unsa pa nang uban nga mga Sabadista, pulos na mga gagmay. Dili kahimo pagwali tibuok kalibutan. Pero kung ari kas inahan man ni ato. Seventh-day Adventist. General Conference. Kaya nga muwali tibuok kalibutan. Muna mga igsunan sa kong gingon. Kung mangangkon mga linda nga naa tas tinuod nga iglesia, ato nagklarohon. Ato bang gisubay, gitudlo sa mga tao ang naas Biblia, kaya pasigwa. Kaya sultian ta mo, dili kinaiya sa tinuod nga iglesia nga maghubog-hubog ta. Dili kinaiya sa tinuod nga iglesia nga okihan ang sugal. Wala. Ang tinuod nga iglesia walay sugal, walay hubog-hubog, walay inom sa makahubog nga ilimnon, walay sigarilyo. Iglesia ang tinuod na. Walay disco. Pero naamos disco, naasubog-hubog, sugal, ilang gitudlo mo na. Layo ras tinuod nga tawgon og iglesia nga tinukod ni Kristo. Layo ras tinuod nga tawgon iglesia ang tinuod. Nganuman, kadakong di malas nga ang Kristong mga sakop, mga palahubog, sugarol, kadakong pagkaluoy pong Kristo magsunan. Pagkaluoy pong Kristo nga ang iyang mga sakop, tuas sa diskuhan, tuas imnanan, pagkaluoy pong Kristo nga muna iyang mga sakop.